Salmo Kapitulo 113. Pagdaig sa kaayo sa Ginoo. Dayga ang Ginoo, kamo mga alagad sa Ginoo. Dayga ang iyang ngalan. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan, gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo nagmando sa tanang kanasuran ug ang iyang himaya sa ilupa sa kalangitan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios nga nagpuyo sa kahitasan ug naglantaw sa langit ug sa yuta. Gibangon niya ang mga kabos gikan sa habog ug gibayaw ang mga timawa gikan sa pagkaalaot. Gipalingkod niya sila uban sa mga prinsipe sa iyang katawhan. Gipasidunggan niya ang mga babae nga wala mga anak ug gilipay niya pinaagi sa paghatag kaniya mga anak. Dayga ang Ginoo.